pastoral. Mga igsuon, usa sa makasinatian nato sa kinabuhi, kada bitong makabantay ta sa ubang tao nga mga gitawag nato FC. Unsa may meaning og FC be? Unsa man ning FC? Feeling close. Na among ngisig gyud man, oy pwede na jud kaila, pwede nga piring close, no pero wa ka jud di man jud mi close ana ni Japan uy, no? Natay nga nakasinatian. That's normal for us, no? Kaya naman dyan tayo uban po nga mga kaigsuon na ito, mahimamat ka dyan po na ito. No? Familiarity. And sometimes, mga igsuon, we confuse familiarity with relationship. Beta mo uban nga, uy, close mi ana niya, kay silingan mi. Close mi ana niya, kay nakakaon ko kasa dito pag-birthday sa ilaha. Close mi niya, kay kaila ko sa mga igsuon. Close mi niya, kay nga na. Sometimes, we confuse that with relationship. No? Familiarity ra day na. Mga igsoon na ni Kristo diha sa atong ebanghelyo, si Jesus gitawag, no, gitawag siya, giingnan siya sa usa ka tawo dito miingon nga naay imong mga imong inahan ug imong maigsuon nagtindog dito sa gawas, magkikita kanimo. Unya ang tubag ni Jesus miingon siya, ang akong inahan ug mga igsuon mao katong namati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. No? Ang tinuod ay kuno nga close niya katong gatuman sa iyahang pulong ug misunod niini. Maigsoon ko na ni Kristo ang gitudlo ni Jesus kanato nga pagsuod kaniya kinahanglan na ditay relationship para matawag nato nga suod gyud ta ni maong tawhana. Maigsoon ko na ni Kristo diha sa atong katilingban nado ingani nga tendency kana bitong moingon ta nga uy kaila kay kutunidya close na mi niya. Pero di ay wagi mo relasyon, bisan ka ni kadugo, no? Pananglitan, ang imong sa side sa imong papa ug mama, di man jud tanan suod nimo. Naiuban, ang sa side sa imong mama, ijang mga igagaw, ijang mga wa ka kaila, no? Wa ka kaila gyud. Unya, mayngon siya nga, oy, kadugo ra day nimo, pero di mo close. Naka-familiar ka niya. Oy, bitaw no, kuan igagaw ni silang mama. Pero iskaw wa adyo kagahuna oy nablangko mo nahuna mo ko man jud may kahimamat ani niya oy. Oh, familiar lang, no? But the relationship di ka makaingon nga oy close mo, no? Mga igsoon ko na ni Kristo sa atong relasyon sa Ginoo nga ni pud ni, no? Uban nato or kasagaran nato kaila gyud tas Ginoo oy. Kinsa si Jesus pinala sa Dios ang bugtong anak para mo tubos ka nato. Unya inginahan mahal Birheng Maria. Kay bawo katos Passion of Christ, kay bawo katos sa naitabo nito. Dahan ta nimo knowledgeable kayo ta. Familiar kay tas manghitabo. Pero mga igsuon, ang pangutana, do we have that relationship with our Lord Jesus Christ? Matag-adlaw ba mamalandong ta sa iyang passion? Matag-adlaw ba nagmeditate ba ta sa mga pulong sa Dios? Matag-adlaw des Biblia. Nagampo ba ta matag-adlaw? Mo ni pangutana. That's how to deepen the relationship. Dili lang tutob nga familiar tas nahitabo sa atong Ginoo, familiar tas sa atong pagtuo, kinahanglan di ay nga naay relasyon para matawag nimong close mo. No? Ano maigsoon ka na ni Kristo, makasinati kay tawhanon po ni siya nga kasinatian nato. Nga moingon mo usahay manggod ni moingon ninyo nga, "Hoy close kuno mong kuan." Ay, di man good ni close sa tunidya kay nakaila ra man to sa mga igsuon, no? Pero ingon siya close kuno mo, no? Maigsoon ka na ni Kristo, kining maong ebanghelyo nato kailangan natong pamalandungan kay posible nga sa itong kinabuhi isip Kristohanon ingani pud ta nakaila ra gyud ta kisa Ginoo nagsimba ta matag Domingo matag adlaw pero wa gyud tay relasyon sa Ginoo familiar lang ta niya no wala maigsuon ningon si Jesus ang tinuod na akong inahan og mga igsuon ang nagtuman og naminaw sa akong mga pulong wala maigsuon. The gospel today calls us for introspection, self-examination ba? Hala, examine ko na inyong kaugalingon, be. Asa naman mo sa inyong relasyon sa Ginoo? Familiar lang bagagid mo sa Ginoo? Or gapa-feeling close lang yun tas Ginoo? Wadyo tayo relasyon di ay sa Ginoo. No? Wala maigsuon, this calls for us self-examination. Hala, asa naman kuron ha? Musimba ra ba jud ko kada adlaw, kada alas 3 sa kadlawon magrupampo ko grosaryo, kada ko nga pero bitaw kaila ko sa Ginoo pero wa man jud ko mamalandong, wa man jud ko mga sunod ra man ko sa unsay gitudlo sa simbahan, no? Mga igsoon ko na Kristo,
familiarity relationship, for us to be able to become closer to God, establish that what we call relationship. Mabitaw na sa itong maigsuon, kinahanglan na kita may relasyon, kaya usahay po, uti mo igsuon, di po na to close. No? Ag si maguwang, di close sa kinamanghuran. Nya usay ang nastaliwa, middle child, di close sa both. Apil sa ginikanan. At tumustorya sa mga amigo. No? Mao na, mga igsuon, kinahanglan di ay nato maminaw. Mao na, a heart to listen, maminaw, mutanaw, concern. It's very important to establish a relationship. Friendship, most especially. Moingon mo nga, oy, kami pa din, kani akong igsuon, igsuon naman mi. Okay na mi, oy, bahala ka, igsuon naman mi, close na mi, automatic. Oy, di po na siya automatic. We need to be friends with our brothers and sisters also. Kaya dili man kutob may kadugo ra. Dili. May nga kadugo, close na nako. Di. We need to be friends even with our sigsuon, among mama and papa, no? Kinangay amigo gihapon. Manang maigsuon na ni Kristo, we need to examine our relationship also with our loved ones. And also, it must reflect also from the relationship of our Lord Jesus Christ.